Nay. Ora. Nay, nakalukat na permit diri nay? Sir, Permit? wala pa lagi sir. Ha? Wala pa jud. Pila naman kadlaw ninda diri? Bago pa kami. Bago pa? Nay, ako lang ilista yung panganay ha. Para makalukat Saan, ka. sir? Karang permit. Ato sa City Hall kay wa mo kakalukat og business Ayun. permit. Muri mo kuan kadto lukat ipirma diha nay. Receive lang, receive. Mana na sa Ha? Asiara to? Asa man? Kani pa. Ah, pirma lang, ikaw lang kay magdali ko na ako ilakaw. Yan dayon sir usama ni. Ha? Moadto ka City Hall ugma. Bayad ka 500. Ha? Isuya na bitaw niya dito sir. Ya karon niingon man na sila. Ato man siya dito. Dayon niingon man na sila nga dili kuno pili nga ni sir kay rolling kuno. Pwede Sir. din na sir. Ay ako kuan man ko, inspector man ko. Oh. Ayan. Aw, si sir ba? Oh. Nakalukat na ba ko tag permit? Ka ako Sir, giingnan nakalukat na. no permit diri sir. Nakaadto na ni siya. Suway niya niyo siya rolling lagi kuno. Pirma lang sir, pirma lang kay ako lay bahala dito sa City Hall, pirma lang ha. Nya sir ngan. Ngani Imo lang, imo lang. Anak ko. Imo lang. Ora ako tayo na kabainte. Boss, dugay na mo ninda diri boss. Okay, okay. Pirma lang tiya. Ay ka nadlok, mura lay nadlok ti. Yo, di niya nako pud patindahon mo sir, yati. Ha? Kani lang. Tara sir. Nay, tagaan di ka 500. Oh. Adto niya ugma ha. Ugma. Oh. Nya kisa may bitaw na ni. Pangitaan ako. Si ku ano dia Nay, ni. vlogger. Si kansi mo ni. Oh, vlogger ka. Asa ka vlogger? Sa kayo. Kaya gusting ko ganin niyo Sa vlog dapat ako di tinuod diha. Kuan ako ti ba ga social experiment ako ha. Yun. Nay, imo na kay kugihan kay kamaninda ha. Ya salamat kay ano. Ya atik ra di tinuod. Kasi Ipaningot naman ko na. Kasi Kasi nga ni mo nay. Anisita buhat. Mo nimbana. So pila mo ka anak ninyo? Sara oy. Sara. Sige sige. Ako bitaw tong anak. Buseng, padayon mo tinda diri ha. Atik ra. Ako bitaw tong anak na spider nga picture ko daw. Ah, oo. Followers di ka day. Sige sige. Bus budget man kaila ko Sige, salamat kita butan na ni mo te. Salamat kayo. Buseng, nakuyawan diri mga asawa buseng ha. Paningot ko. Tay, atik ra na ha, laban lang mo diri paninda ha. Ara